sa tanan. Salamat sa Ginoo. Kini ang adlaw nga atong pinaka-the best sa kinatibukan nga semana o kabalo gyud ang Ginoo nga aton ang giandam para kaniya. Amen. Pwede ba ta makapanindog mga igsoon diha ni Kristo? Let us offer ani nga buluhaton. Unsa man ang naa nato karon, atong ilib ang tanan og tugutan nato nga ang Ginoo og ikaw ra gyud og dili nato tugutan karon nga kahigayunan nga dili gyud nato ma-experience ang presensya sa Ginoo. Sa tanan nga mga seekers na sa Ginoo, walay lain nga pinakataas nga gitinguha nato nga mahimong matagpo nato ug magkakus nato ang presensya sa Ginoo. No? Piyong inyong mga mata mga igsoon o atong ididikar diha sa tong buhi nga Dios ug niya siya karon and His promise. Silang ibuka nato tong mga mata, tutugutan nga naa siya kauban nato. Hallelujah. Dalaygon og langit no namo nga amahan, Lord. Daghan kayong salamat, Ginoo, sa mga kanunay, Ginoo. Ikaw nagabutang og tinguha sa mga kasing-kasing, Lord. Today, Ginoo, this is a time, Ginoo, mahimo na mo sa kadako nga halad nga insinso dakong pasidungog diha sa imong ngalan nga among mga panahon karon, Ginoo. Salamat, Ginoo. Among itugyan diha kanimo kinatibuk-an, Lord. Gikan sa pinakabata ug hangtod sa pinakahamtod, Lord. Ma-experience yun nila ang imong gakus, ang imong presensya, Lord. Salamat sa tanan, bisan pa man sa tanan nga involved ani nga serbisyo, Ginoo, Lord. Ikaw magauban, Ginoo, sa matag usa, Lord. Dalaygon ka, Ginoo, ning takna ng gibuntagon. Dungog og himaya imo lamang tibok pagyukbo, pagrespeto. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah! Maayong adlaw, Happy Church! Nalipay ba ka nga nakakakarong adlaw on-site o sa ato ang mga kaigsuunan sa online? Welcome sa ato ang Sunday service. Hallelujah! Ang pagsimba, pagtuo diha sa Ginoo. Amen! Ang pagsimba, pagsalig diha sa Ginoo sa kinatibukan. Nagsalig ba kaniya? Aduna siguro tay mga daghang giagian. Pero ato sana isalikway igsoon, ingna ako na isalikway. Kaya akong simbaho ng akong Dios. Are you ready? Kusog na po na pakpak para sa Ginoong Dios. We welcome your presence, Lord. Thank you, God. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Come on, let's sing it all together. Isalikway ko ang akong mga problema. Isalikway ko ang akong mga kabalaka. Come on, church. Isalikway ko ang tanang butang ng mga paksa sa akong pagdaig. Isalik ko ang tanan sa Ginoo. Ignayin mo hang kapaligson. Isalikway ang imong mga problema. Hallelujah. Isalikway ang imong mga kabalaka. Woo! Isalikway ang tanang butang nga makapakdak sa atong pagdaig. Isalikway ang tanan
Amo na pag isalikway, igsoon. Yes. Woo! Ama na itong salikway. In the name of Jesus. Sa likwayan mong mga problema, sa likwayan imong mga kabalaka, sa likwayan tanang batang nga mga pakong sa atong patay, isalig ang tanan. Saling ang tangan sa Ginoo Diyos. Sa Mag-aawit ako Patay patas tumakang mo sa likod. pagdaig kanino Isang daigong Diyos, Jesus, patuloy ka. Magkasayaw ako sa pagdaig kanino tanang tungkol. O Diyos, kanino lamang. Mag-aawit ako sa pagdaig kanino Ginoong Diyos, Jesus, patuloy ka. Pagkasayaw. Magkasayaw ako sa pagdaig kanino tanang dugo. O Diyos, kanino lamang. Mag-aawit ako sa pagdaig kanino Ginoong Diyos, Jesus, matuboy ka. Pagkasayaw. Magkasayaw ako sa pagdaig kanino tanang dugo. O Diyos, kanino lamang, kanino lamang, kanino lamang, Ina ang Diyos. kanino lamang. Come on, a sound of praise. Palakpak para sa Ginoong Diyos. Pinakamayong nga pagsimba. Woo! Come on. Kanino lamang. Dawat sa kahong, sa bahandi o puso, sa kaala mo tulog. O Jesus, ikaw tapos, na mo dawat sa tanan, ang tanan na lumabog, kaniwala. Balaan, Diyos ka labing gamhanan, hangtod sa kahangturan, daigod ko ikaw halaran. Balaan, Diyos ka labing gamhanan, ay tanan nga lumabog, kaniwala. O Jesus, Salamat ang ayan ikson. Hallelujah. Woo! Oh, Jesus. O Jesus, ikaw tapos, na madawat sa kahong, sa bahandi o puso, sa kaala mo tulo. O Jesus, ikaw tapos, na madawat sa tanan, ang tanan na lumabog, kaniwala. Balaan, Diyos sa labing gamhanan, hangtod sa kahangturan, dahil magdoon ikaw halaran. Balaan, Diyos sa labing gamhanan, ay tanan na lumabog, kaniwala. Balaan, Diyos sa labing gamhanan, hangtod sa kahangturan, dahil ko ikaw halaran. Balaan, Diyos sa labing gamhanan, ay tanan na lumabog, kaniwala. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Gusto ka mapakpak. Gusto ka pagsagit. Come on. Padugga ang Diyos. Kaya mo pagsimba. Hallelujah. We give you praise. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Takos ka, Ginoo, sa tanan. Takos ang imong ngalan sa among pagsimba, Ginoo. Kay walay lain, O Dios, nga matinudanon. Walay laing buutan. Walay laing nga nagpabilin, Ginoo. Nga nahigugma ka namo.
As we lift up our hands in your presence, Lord, karong buntaga, Ginoo, giila ka namo, maayo kay ka nga Diyos. Come on, church, just remember the goodness of God. Remember His faithfulness sa imong kinabuhi. Wala kay lain nga hunahunahon karon. All these years, tibuok ni mong kinabuhi, nagpabilin ang Diyos nga matinud-anon. Bisag wala talag matinud-anon, siya nagpabilin nga matinud-anon. Yes, Lord. Yes, you are, oh God. Sukat pa sa sinugdahanan, ikaw gayon matinud-ano. Sa panahon nga kami musambit sa ngalan mo, dunggod mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Come on. Sukat pa sa sinugdan. Come on, awitan na to ang Diyos. Ngayon matinurano. Truly, Lord. Sa panahon nga kami musambi sa ngalan mo, tungkol mo, always, Lord. Mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo nangako, higutan ko. Wala kang mausap, sukat pa kanihan mo, ang paglaong ko, ikaw lamang, Jesus. One more time, sing this. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinud-ano. Sa panahon nga kami mo sambit sa ngalan mo, dunggod mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, ang mga saad mo kanako, higutan ko. Wala kang mausap, sukat pa kanihan ko, ang paglaong ko, ikaw lamang, Jesus. Ikaw lamang, Ginoo. You are the same yesterday, today, and forevermore. Matinud-anon ka, matinud-anon ka, O Diyos.
Takos kang dagong simbahon og alagaran saligan mahigugma unog gamhanan buhi ka o Diyos, ikaw ang pinutan sa tanan. Come on, sing. Takos kang daigon, Ginoo. Takos kang takos ka. Takos ka sa mong pagsimba. Simbahon og alagaran kasaligan o mahigugma unog gamhan. Takos kang daigon, takos kang daigon, simbahon ka
worship you. Your people worship you. Jesus, our Savior, my Redeemer, my God. Oh, my trust is in you. My hope is in you. You are the lifter of my head. You are my Jehovah God. And there is no one like you. There is none beside you, Lord. You are worthy, worthy of my praise. No one, no other name, no other name but Jesus. No other name na takos. Walay laing Diyos tinubdan sa tanan. Walay laing Diyos nga buhi. Buhi. Buhi ka. Ania ka. Ania ka sa mong taliwala. We worship you, Lord. We worship you. We adore you. Oh. Kasing-kasing na puno. Puno sa pagsimba mo, awas sa among mga baba and our lips, Lord. All our words, Lord, from our hearts. Oh, our hearts, Lord. Express, Lord. Oh, Jesus. Jesus. Emmanuel. God with us. God that will never forsake us. God that will always be with us. Holy Spirit. Holy Spirit, God. Holy Spirit. Oh. Buhi ka. Ania ka. Naminaw ka sa among pagsimba. Tinuod ka sa imong pulong. You inhabit the praises of your people. Stay in your presence. We'll stay in
linger in your presence. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you for meeting us, Lord. Thank you. We receive from you, Holy Spirit. Holy Spirit, a new fire, Lord. A new passion, Lord. A new appreciation of your presence. Thank you, Lord. Thank you. There's no other place, Lord. Walay laing lugar nga makatagbaw na mo. Walay laing lugar nga naang kahupayan. Tinuod nga kalinaw. I receive right now in your presence, Holy Spirit. Naatanan, Lord, sa imong presensya. Ikaw ang tinubdan sa tanan. Hindi, yes, Lord. Dili mi makulangan. Walay makulang ka na mo, Ginoo. Right here in your presence, Lord. Yes, Lord. We declare it this morning. Yes, Lord. We declare it sa mong kinabuhi, Ginoo. You are our everything, Lord. Ikaw ang among tanan, Ginoo. Tungod ka ikaw ang tinubdan sa tanan, Ginoo. Ug ania ka karong buntag, angayan ka sa among pagsimba. Angayan ka sa among pagdayi, Ginoo. Dawata ang tanan, Lord. This is for you, Lord God. Our hearts, everything that we are, we offer to you. Receive all the glory and all the praises in Jesus' name. Come on, church. Let's give Him pinakakusog. Come on, may kasamang sigaw. Come on, declare victory right here in the presence of God. Hallelujah! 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 Hallelujah, Jesus! Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. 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 Igsoon. Pwede na tayo makapanglingkod. Thank you, Lord. Good morning, happy church. May buntag sa tanan. No, kita man tanan nakadawat. No, I believe ang tanan nakasalom, no, sa presence sa Ginoo ug tungod nakadawat ang tanan. No, karon it's our time to give. It's our time nga muhatag ta dinha sa Ginoo. Let me share to you dinha sa Proverbs 11:24. Nag-ingon, there is the one who generously scatters and yet increases all the more. And there is the one who withholds what is justly due, but it results only in want and poverty. Sa Bisaya nag-ingon, may mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag. Naaba na dari karon? Apan nag-anam silag kadato. Adunay mga naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siyag kakabos. No makita nato dari sa kaninga verse,
ay duwa ka klase nga tao sa pagpanghatag. Una, tao nga naghikaw, tao nga nagpugong, no, tao nga nag-withhold, no, nagduha-duha, tungod kay naay sayop nga mindset din sa sa paghatag. No, kani siya nga tao is puno sa kahadlok, kay tungod nagsaligra siyang kaugalingon. No, I've been there, no, gikan po ko ana nga nahadlok, karon nga naminyo nako na mga kahadlok kabala ka sa akong pamilya, sa akong mga anak, no, but niresulta noon sa sigira ka short, no, ano man ni nga sigira nga daghan na kay gipangita, daghan kayog mga pangitaan, but perminti kulang, walay contentment, no, nay kabalaka, pero nay ikaduha nga klase nga tawo sa paghatag. Ang ikaduha is tao nga dili mapugan. Dili mapugan, unstoppable. No, dili kitungod na siya insakto nga mindset. No, wala kabalo siya kung kinsa iyang gihatagan. Kabalo ba ka karon kung kinsa imong gihatagan? Ang gihatagan nato karon is ang Ginoo nga tinubdan sa tanan. No? We believe, ang kaninga tao is he believes and trusts to his giver. Kung kabalo ka, kung kinsa imong gitagaan, no? Kabalo ka nga dili siya mapugan, nga muhatag, no, mupagawas siyang panalangin. No, og ang resulta niya na is kalinaw, no? Nakay kalinaw contentment sa imuhang sulod. Nga naa ang Ginoo kauban nimo, nakay ka partner sa imong finances, sa imong financial nga bahin. Na isa gamay lang nga kadaugan, what I have no today is because sa akong mga ginikanan, nga naghatag. No, they are so faithful din na sa paghatag. Ug tungod karon ako nang narip, ako anang nakuha nga karon nga naminyo ko, no, kanang I'm so amazed kung giunsa nila pag-manage, no, sa financial nga bahin. Karon nga naminyo ko nga pitogi mi kabok nga karon na ako'y duha, no, kanang gisalig lang nako tanan din sa Ginoo akong financial nga bahin, no, and kato lang, no, I challenge you, dili mapugngan ang Ginoo nga imong gitagaan, di siya mapugngan nga mo panalangin sa imo, basta di pug ka mapugngan nga muhatag dina sa iya, ha. Amen. So let's all stand, maninog tang tanan. Atong kuptan, atong ipataas, atong ang mga tithes, love offerings, pledges, mga G12 offerings, first fruit. Let's pray. Lord, salamat kaayo Ginoo for the privilege to give in your kingdom. For the privilege, Ginoo, to sow in your kingdom, Lord. Salamat kaayo Ginoo sa mga tao nga manggihatagon kaayo, Lord. Kay tungod naa ka, Lord, kasaligan ka nga among gitagaan, naa ka, Lord, nga among kauban, Lord, sa among financial nga bahin. I pray, Father God, bisan pa sa mga tao, Lord, nga di pa makahatag karon. I pray, Ginoo, I break through, Ginoo, nga maabot silang kinabuhi. Maabot, Ginoo, ang right nga mindset, Ginoo, silang kinabuhi, nga wala sila nakuhaan, kundi nag-gain sila, naginansyahan sila din ha sa imong kingdom. I pray, Ginoo, Lord, ang matag usa nga nang-empleyo, matag negosyo, Lord, imong lambuon, Lord, na-increase sa ilang mga kinabuhi, na imuhang tabang, Ginoo, sa matag pangita sa kumaigsoon, sa kabukiran man or sa kadagatan, naa ka, Lord, nga kauban namo, Lord. Salamat kay Ginoo. We just bless every one of us. Salamat kay sa tanan, tanang dunggimaya imuha lamang sa ngal ni Jesus. Amen. Amen. Let's give.
sa pagtindog o tagaan na to o masibang bakbak atong buhay nga Diyos. Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Pwede na tayo makapanglingkod. You welcome ang tanan. Welcome. By the way, before to mag-start, alang sa tong online, pwede na to ma-transfer ang ato ang offering or tithes baka ninyo, no? Sa natay online nga kana pag-transfer ana, and then ma-post ra na sa kuan ato ang online nga to nga diha sa Facebook. And then also kung dili mo makahigayon sa paghatag, pwede pud nato madala daily dinhi sa church dito sa Silong. Thank you. And then, one more time, welcome ang tanay diring dapita. Welcome kayo. Bisan pa man diri sa tubangan o diri sa kilid. Welcome. Malipayon baka nga niya ka diring dapita. Amen. Ang malipayon mosinggit og amen. We should be alive. Labi na dari sa pagpanimba bitaw diha sa Ginoo. Kay we know that God is alive and He is here. Naa siya daring dapita. Amen. And then, this morning also, I would like to welcome ato ang mga VIP, our very important visita person, no? Kung ikaw primero nimo nga nakig-join ani nga panimbahon, first time nimo karon pa lang ka nagasulod nining dapita, no? Gi-welcome kaayo kanamo. No, we would like to welcome you in this place. Kung naa ka diha nga nagtindog ay naglingkod, sorry. Pwede ba nga makatindog ka? Tindog dering dapita, natay bisita kang palang nakanhi, ayaw kaulaw ikson. How about dering dapita? VIP na to, mga ato ang bisita. Na ba? Basig maulaw lang ka ha? Dering dapita, nabatay VIP. Wow, thank you sir. Sa pahimuhang pagtindog, padayon sa pagtindog, padayon sa pagtindog. No? Alang na to sa mga bisita nga, primero pang nakanhi-danhi. No? Isa mo sa tubag, sa mo mapagampo, labi na sa nag-invite ni mo. And siguro, first time ni mo, ug maulaw ka mo tindog. No? Just, kuan lang, kanang feel lang, you are at home, you are in the right place. Sir, nakasasakto nga dapit, salamat kayo sa pag-say yes. Ani nga invitation. No? Salamat kayo sa pag-anhi. Ato siyang pakpakan, igsoon. Wow, thank you very much. Pwede na ka makapanglingkod. Thank you so much. No? Og alang sa nag-invite po, dato po dahil siyang pakpakan. Yehey! Amen. Og salamat kayo sa Ginoo, no? Excited kay ta nga every Sunday no, makahimo gyud ta pagsayon, gyud ta malate sa ato ang pag-anhi, di ba? And for this moment, for our weekly nato nga activities, ato makita diri sa screen. Pagpakan, tumatagosa. And then, dili pa man ta magkita sa face-to-face kay gitabunan pa man ato ang mga baba, no? And then, pwede ba nga makakaway-kaway ka sa mga kaigsuunan? Kaway-kaway kay, dili pa ta pwede maglamanuhay, unlike before. Yes, pagkita nga kita nalipay sa matagusa nga niya nga nagkita napunta ning buntaga. And for this moment also, we would like also to encourage you nga dili ta sa sige gatog CR, dili nato ni time nga matog CR panahon sa panahon nga maminaw ta sa wali ato ang tagaan og dakong pagrespeto ang pulong sa Ginoo nga mahimo natong madunggan bisan pa man sa tong online. Salamat sa imong pagpabilin, wala pa tanahuman sa tong pagsimba, but padayon lang diha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. I know the Lord will speak to us no karong kapanahunan. Salamat mga igsoon kay no nahimo ta mainamdamon og
maghinam-hinam ta sa pulong sa Ginoo. Ready for the Word of God? Get your Bible, get your notebook, no? Para sa pag-take note, dili na to malimtan ang pulong sa Ginoo karong adlaw. Amen? And let us welcome the Word of God nga ihatag o ihaon karon. Let us welcome our Pastor Alita Aliman. Good morning. Mayong buntag mga igsoon. Welcome sa atong last Sunday sa bulan sa June. So, nasunod itong kita July na. Dali ra kayo ang time. Salamat kayo sa Ginoo nga ni ata. Lingi-lingi sa gamay. Oh, thank you Lord. Putos gyapon ato mga naong. Salamat sa Ginoo. Before the Word of God, pahibalo. Padayon atong online sa ato ang wayak. So bisag dili ka batanon, amo kang encourage nga mo kuan ka nang mo engage sa ato ang wayak. Wayak Huwebes alas 7 sa Facebook, no? Manulod ta diha then i-share nato sa atong mga friends, sa atong mga batanon nga under sa atong mga leaders. Tungod kay importante kay magsaba puta sa social media, no? Kay daghan kayong mga saba-saba diha nga dili makapanalangin. So atong isaba ang ato ang kuan kanang buhaton sa Ginoo every Thursday alas 7. Dayon sa Sabado atong nag-increase ta gamay sa atong wayak pero dili pagyud kayo momento mga atong wayak. Sa atong Saturday, salamat sa nag-engage last Saturday alas 6 kay ming increase tag 150. Woo! No, pero out of 150 sa kada isa nga nag-engage kanang nagkuan gyud ba nagkauban jud napay daghan mga kauban nila. So siguro atong ipangay sa Ginoo maabot tag 200 basig ni abot tag 200. So karon na pong Sabado manulod na pud ta sa Facebook alas 6 sa buntag. Bangon jud mo alas 6 kanindot kayo ang prayer every Saturday 1 hour. No, naglangkob na sa pagsimba, dayon pagpaminaw sa pulong sa Ginoo og prayer. Makakuanta, makakauban ta sa mga pag-ampo bisan og online. Alas 6 sa buntag, alas 6 Sabado. 1 hour gyud siya. So nasa Facebook live sa Facebook. So encourage ta mo nga mo engage ta sa social media. Gamiton nato ang social media to glorify the Lord Jesus Christ. So amen mga igsoon, online pang atong wayak, online pa po ang atong Sabado. Kanit pa ang ato ang on-site. So, salamat sa nag-online. Among pag-ampo nga, before nga masira na po ang atong on-site, apil na mo sa on-site. Mas nindot kayo ang gathering diri sa tigumanan nga hiniusa. Manindog mo palihog mga igsoon for the Word of God. Kumusta man mo mga igsoon? I am, yes, prosperous, healthy, and wise. Baliko natin saan? I am. Ang mga lalaki, thank you Lord mga bayi. I'm healthy. Ang tanan kusog. Silyuhi Lord ang confession namo. Kay mao na kami atubangan nimo Ginoo. Kami ang benepisyo sa panalangin nga imuhang giandam para sa matag usa. Thank you God. Amen. Okay, let's come to the Word of God sa book of Luke. Luke chapter 12. Lucas kapitulo 12, 4 to 7. 4 nga to sa 7. Luke chapter 12, verse 4 to 7, diri sa English, New Living Testament tagingon, Dear friends, don't be afraid of those who want to kill your body. They cannot do any more to you after that. But I'll tell you whom to fear. Fear God, who has the power to kill you and then throw you into hell. Yes, He's the one to fear. What is the price of 5 sparrows? 2 copper coins. Yet God does not forget a single one of them. And the very hairs on your head are all numbered.
So don't be afraid. You are more valuable to God than a whole flock of sparrows. Sultihan ko kamo mga higala. Ayaw kamo kahadlo kanila nga makapatay sa lawas, apan wala na ilaing mahimo. Tuganan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Diyos, nga human mo patay, may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayod ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam, ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga nalimtan, malimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap niya. Busa ayaw kamo kabala, ayaw kamo kahadlok. Labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang gagmayng langgam. Amen? Let's pray. Rest your right hand, Igsoon, presence in the Lord. God, gitahod jud ka namo aning dapita. Ni aka, Lord, girespeto ka namo, Ginoo. Tag-iya sa tanan, tinubdan sa tanan. Lord, thank you for your word. Kung doon na may badlongon diri, mabadlong na karon sa ngalan ni Jesus. Kung doon na may madasig karon, madasig na sa ngalan ni Jesus. Kung doon may nagluya-luya karon, ma-encourage na sa ngalan ni Jesus. Thank you, Lord, sa imong pahimangno sa matag usa kanamo. Kami imong manghigala, Lord. Nahimo ming higala, tuay nakabaton minimo. Salamat, Lord, ministeryo himi, matag usa namo. We receive your word, Lord. Di lang sa mong una-una, kundi sa matag kasing-kasing. Na sa among paggawas aning dapita, na mga butang imong gipahimangno, gibadlong, gitangtang, o giministeryo sa among kinabuhi. We give you praise and we lift up your name sa among taliwala. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo, praise the Lord. Lingkod mo mga igsoon. Thank you sa mga obedient nga katawhan sa Ginoo. Magisgot ko about fear God above everything else. Kahadluki ang Diyos labaw sa tanang butang. Sa dili pa mo abot kaning verses sa Luke chapter 12. Before Luke chapter 12, mubalik mo adto ta dito sa Luke chapter 11, pero dili na nako na siya batbaton. Luke chapter 11 before Luke chapter 12. Diya sa verse 37 ngadto sa 53. Napa ba ka gisoon? Kay attentive ha, receive whatever revelation no kanang mabuhi nga word nga madawat nimo karong buntaga. Balikon ako dili before Luke chapter 12. Diya sa Luke 11:37 to 53. Nabangga, unsa na bangga kanang na-encuentro ni Jesus ang mga Parisiyo. Mga kuan ni siya grupo sa mga tawo nga dunay relihiyon nagtuo sa pagkabanaw ni Ginoong Hesus, pero dili sila musadmitar sa pamalaod sa Biblia, kung dili pamalaod sa Dios kundi tradisyon sa ilang mga katigulangan. Mao ni ang grupo sa Parisiyo. So na-encuentro niya ang mga Parisiyo ug mga eksperto sa balaod. Dunay expert of the law, no? So kay giinbitar man si Jesus sa usa ka Parisiyo ug namatikdan sa Parisiyo nga wala manghunaw si Jesus before mikaon. Kaya ang tradisyon sa mga Parisiyo, manghunaw gyud before mukaon. No? Pero kita, manghunaw man gyud ta. Okay. Pero nahimo nilang, diya sila nagkuan ba, diya gyud nila gipahimutang ang ilang kaugalingon sa tradisyon sa mga tao, sa ilang katigulangan. So namatikdan nila nga si Jesus wala manghinaw. Wala musulti ang Parisiyo, pero si Jesus nakaibalo sa tanan. Nakabalo siya, unsay naa sa sulod sa tao. So, unsay sulod sa Parisiyo. So, gitagaan niya lesson ang Parisiyo. Mingon, iyang gi-expose, iyang gi-bulgar, no? Iyang gi-bulgar ang mga binuhatan sa mga Parisiyo. O before na kung mabasa nimo kung mabasa ka sa verse chapter 11, mabasa nimo nga giingnan sa Dios ang mga Parisiyo, pagkaalaot ninyo, manghunaw lang mo sa gawas pero yung sulod hugaw. Oh, daghang kay siyang gi-mention dia. Di lang ko istorya ninyo, undili search the Bible, chapter 11 sa Luke. Then hangtod nga
nakadungog ang expert of the law. Kay naaman yung audience dito, mga parisiyo, mga eksperto sa balaod, yung mga disciple, o katong walay mga sekta. No? So, nakadungog ang mga magtutudlo sa balaod, mga eksperto sa balaod. Ug mingon sila kang Jesus, magtutudlo sa dihang imo ning gisulting mga butanga, giinsulto nimo kami. Ato pa apektado sila ang mga magtutudlo sa balaod. So mitubag na po si Jesus, patumong na po sa mga expert sa balaod. O giingnan na po niya, pagkaalaot ninyo. Kamo na po'y basa na. Unsay pagkaalaot nga gihimong gisulti ni Jesus sa mga magtutudlo sa balaod. So diri sa verse 53, nag-ingon ang Biblia, gisaway si Jesus pag-ayo sa mga parisiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod, ug nangutana sila daghang kay mga butang kang Ginoong Hesus. Gisulayan nila siya paglitag aron masakpan siya nga masayop sa iyang gisulti. Pero atong mabasa, di gyud masayop kay si Jesus is the truth. Amen. Busa sa Luke chapter 12 verse 1. Milingi si Jesus ayang mga tinun-an. Dito na ang object sa mga ayang mga disipulo. So verse 1, he turned to his disciples and warned them. Gipasidan-an sila. Okay. So, mauni ang gisulti, sultihan ko kamo, i-repeat na ko ang chapter 12 verse 4 to 7. Ingon siya, sultian ko kamo, mga higala, ayaw kamo kahadlok, kanila nga makapatay sa lawas, apan wala na ilaing mahimo, tug-anan ko kamo. Sakin sa iyang istoryahan, mga tinun-an niya. Then, padayon siya, tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios, human mo patay, may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako, apan walay usa kanila nga malimtan sa Dios. Bus bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw kamo bili kaysa daghang gagmayng langgam. Igsoon karong buntaga, hisaan na to pagkaton o pagdawat ang panalangin sa Diyos ayang pulong. Balikon ako, fear God above all. Isgutan na to ang unang don't. Unang pasidaan, warning ni Ginoong Hesus. Don't be afraid. Siya ayaw kamo kahadlok. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila. Unsa di ay ning kahadlok, fear. Kaning afraid and fear, the same sila og kanang binisaya. Afraid of fear, the same sa binisaya, kahadlok. Pero gi-identify ni sa Biblia, lahi gyud ang afraid, lahi po ning fear. Magmahisgot ta, fear of the Lord. So, kaning afraid di ay, kahadlok gyapon ni, but pasabot, kabalaka with something undesirable will occur or be done. Kanang naay kabalaka nga sing naay dili maayo nga mahitabo. Naana ang kahadlok. Unwilling or reluctant to do something. Kanang magduha-duha ba pagbuhat og usa ka butang for fear kay dunay kahadlok sa linugdangan unya. So mo na ang meaning sa afraid. So diri sa verse 4, gipatumong ni Jesus sa iyang mga tinunan, giingnan niya iyang mga tinunan, friends, mga higala. Gi-address niya sa mga tinunan. Ug dili lang ni sa 12 disciple niya, nga mingon siya, friends, kundi ikaw ug ako nga nahimong katawhan sa Dios. Kita mga higala ni Kristo, amen? Kuming tag friends, na atong makuha bang affection ba? Na ipagtagad nga iyang gitumong sa iyang mga tinunan. Ikaw ug ako karong buntaga, dunay affection nga na-connect sa word nga friends. Kung higala man god kanang mga sekreto makuan na to, mahibal-an na to tungod kay gi-consider ta niya og friends. So, igsoon balikon nako. Gusto sa Dios makabaluta nga ikaw ako mga sumusunod og kaila ni Ginoong Hesus. Dili lang ta mga sumusunod or mga disipo, mga tinunan ni Ginoong Hesus, kundi we are friends. Dahil truth nga gusto ni Jesus nga makatunan na to sa pagkinabuhi
kauban niya, ingon nga higala ta niya. So doon na mga kamutuuran, nga gusto niya nga mahimo na to, warning o mabuhat na to, ingon nga kita, mga friends ni Ginoong Jesus. Doon ay duha kadapit nga dili ta pwedeng ma-afraid. Doon ay duha ka area sa atong life nga dili kinahanglan tang mahadlok. Amen ba? Okay. Unang area nga di ta ma-afraid. No? Ayaw kahadlok sa tawo. With regard sa pagbarog nimo sa imong pagtuo. Na ba kay pagtuo ni Ginoong Jesus? Si Jesus imo bang Ginoo manluluwas? Don't be afraid of men. Ayaw kahadlok sa mga tao nga nagpalibot nimo, ingon nga ikaw karon nagbarog sa pagtuo ni Ginoong Jesus. Ayaw kahadlok pagsulti sa pulong sa Dios nila. Ayaw kahadlok pagpaambit sa gugma sa Dios kanila. Ayaw kahadlok pagtestimonyo sa kabaguhan sa imong kinabuhi. Don't be afraid. Ayaw kahadlok. Ayaw kaulaw sa pag-ampo bisag daghang tawo. Stand on your faith. Ayaw kaulaw mag-ampo sa kananan bisag na ay mga tao nagtanaw. Ayaw ka ikaw nagpray pa pag-ampo sa gathering nga ikaw Kristohanon ang sila nangaon, ikaw nagpray pa sa pagkaon. Ayaw kaulaw sa mga tao sa imong palibot. Ayaw kaulaw sa pagsimba sa Diyos bisan taliwala sa mga dili magtotoo. Ayaw kaulaw sa pagbayaw sa imong kamot. Taliwala sa kasal nga puro di magtotoo ang naadiha. Taliwala sa mga tao kung naagani pagsimba sa Ginoo, naagani pagampo. Ayaw kaulaw sa pag-raise among kamot to glorify the Lord. Igsoon, ayaw kaulaw sa mga tao kung mahitungod na ni sa imong pagtuo kaniya. Ayaw kahadlok nga isalikway ka kay born again Christian ka. Nada may mga taong gisalikway kay born again na sila? Amen. Siguro papawa sa balay pero gisalikway na wala na tagda. Kay lagi na born again. Ayaw kaulaw o ayaw kahadlok. Di lang isalikway ka nga born again, pakaulawan pa ka, bugal-bugalan ka, ayaw kahadlok sa tawo. Mao ni mensahe sa Dios sa matag usa ka nato. Importante sa panahon nato mustanta for the sake of the gospel of Christ. Ayaw kahadlok, ayaw kaikog sa tawo kay mas taas siyang posisyon nimo. Ipakita imong life diha kang Kristo. Ayaw pagkompromiso sa imong pagtuo kang Ginoong Jesus. Sultihi siya kinsa ka atubangan sa Ginoo. Unsay imong posisyon diha sa kingdom sa Dios. Ayaw kahadlok unsay pagtamay nga dawaton sa imong lawas tungod sa imong pagtuo kang Ginoong Jesus. Usahay pakaulawan, siguro gidagmalan, siguro gitret na, gihulga na, no? Ingon si Jesus M. Higala, ayaw kahadlok sa mga tao nga mopatay ra, mopakaulaw sa ilawas ra. Kay kinahanglan ikaw ug ako nga nakaila og nakabatog relasyon ni Ginoong Jesus. Mustanta para kanila. Aron usab ang mga tao nga wa pa kaila kang Ginoong Jesus makadungog og magabaton sa atong nabatunan. Ayaw kahadlok pagkabig og kalag. Ayaw kahadlok pag-invite og mga tao para mo simba sa Ginoo. Ayaw kaulaw to invite people. Inbitar sa social media, inbitar mo sa kay kag motor, moadto kag nakahigala, ayaw ikaulaw. Buntuga ang kaulaw sa imong pagbarog diha kang Ginoong Jesus. Kabalo kay igsoon, si Jesus wala gyud ma-intimidate. Wala gyud siya bisag iyahan ang gika inkwentro ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga
mga taas nga katungdanan sa iyang panahon, katungdanan sa relihiyon sa iyang panahon, wa gyud siya matandog sa ilahang pagkuan kanang na mo question nga grabe kay mga question nila na mo threat sa iya no mo ikyas lang siya to kay di pa niya time. Wala gyud siya matandog sa mga tawo ang iyang purpose, iyang katuyuan nganong diri sa kalibutan, iyang yung gituman to spread the word. Gikan sa langit minaog siya para ang pulong sa Ginoo mo spread, mo kuyanap sa iyang panahon. So mga igsoon ko diya sa Ginoo, ang tanan gisulti ni Jesus kamatuoran. Amen. Ikaw po ako, dili po taangay mahadlok, unsa isulti sa tao, tungod kay, sadyang nagpagamit ta sa Ginoo, nagbarog po ta sa kamatuoran. Kung naang kabaguhan, na experience mo sa imong kinabuhi, makahimo kapag spread anang news sa kabaguhan, tungod kay maunay purpose, nganong naluwas ta. Hallelujah. Ayaw kahadlok, padayon, igsoon ko sa Ginoo, kung bago pa kang nagsimba, siguro daghang may pahunong nimo. Gididan ka sa imong ginikanan, gididan ka sa imong mga friends nga mo padayon sa imong pagtuo. Igsoon akong encourage ka karong buntaga, padayon. Liguna imong pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Ayaw kaulaw pagbitbit sa imong Biblia. Ayaw kaulaw pagbasa og Biblia sa imong trabahoan. Ayaw kaulaw og basa sa Biblia asa man ka gabitbit kag Biblia nagbasa. Ayaw ikaulaw ang imong pagtuo. Wa gani sila maulaw, gi-expose nila ang ilang binuhatan. Ikaw po ako giingnan sa Ginoo, don't be afraid of men. Igura sila mo pakaulaw nimo, igura sila mo butang-butang nimo, pero di sila katandog sa imong kalag. Hallelujah. Pag maisugon sa paghimaya sa Dios ning katapusang kapanahonan, ayaw kahadlok kung dunay peligro sa imong life. Kay nagbuhat ka sa kabubuton sa Ginoo. Sa mga panahon, mga nangagi, ang pag-ibanghelyo, namo nga nauna sa inyo, kuan gyud kaayo, kanang plantada kaayo. Kay balay-balay gyud may manuktok, may balay-balay. Musangyaw may mga barangay to barangay. Manulod may mga asang dapita pa nagtigom para makasulti sa pulong sa Ginoo. Kini inyong alaga, daghan na kain nag-threat ani. Dunay usa nga naghulga sa kuha dito dapit sa bituon. Imbes ako mo'y mapatay, siya hinuon mo'y sayong namatay. Dunay mga paghulga sa dihang dalo na to ang gugma sa Ginoo ngadto sa uban. Kay dili gusto sa yawa. Dili gusto sa yawa nga ang mga tao makaila kang Ginoong Hesus. Apan ikaw nga niya karon, unsa ta kadaghan nga naglingkod karon, kung nakabaton ka sa pagtuo kang Ginoong Hesus, ayaw kahadlok. Imong banang wa mamakabik, sige nimong yaw-yaw, sige nimong pakaulaw. Don't be afraid. Padayon sa imong pagtuo. Padayon sa imong nadunggan ug imong gibuhat. Kay nagpahimuot ka sa Ginoo. Ayaw siya ikaulaw. Nag-ingon ang Biblia, Matthew chapter 10 verse 39. Giskutan pa nina ko ha, ayaw kahadlok sa tao kung mahitungod na sa imong pagtuo. Matthew 10:39, ang nagmahal sa iyang amahan ug inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an nako. Sa to pa, kung mas gidapikan nimo, mas nagpatuo ka sa imong papa, sa imong mama, sa mga tao nagpalibot nimo, gidid-an ka sa imong pagtuo kang Hesus. Ingon siya, dili ka angayan nako mahimong tinun-an. Di ka worthy sa akong pagkaginoo. Kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinun-an nako. Nakadungog ta? Usahay manggod, magpahimuot manggod usahay ang tao. Ay, aron walay samok. Ay, muundang na lang ko. Ay, aron walay samok. O kay, di man ka gustog samok, di ka gustog kaluwasan. Kay ang taong luwas, ang iyang kinabuhi, importante. Importante iyang life, mubarog diha kang Ginoong Hesus. Kay kung mubarog po ka igsuon, labanan po ka sa Ginoo. Amen? Wala pa yun yung barog sa Ginoo, nga wala labani sa Ginoo. Ingon ana ang atong pagstan. Dunay usa ka tawo diha sa Biblia,
usa ka sugilanon diya sa Book of John nga katong tawo nga buta ba, buta siya, sukad pa siya na tao, buta na siya. Unang utana ang mga tinunan, Lord, siya mahinungdan nga nung nabuta na siya. Sala siya ang ginikanan. Anong nabuta siya gikan pa pagkabata? Ingon si Ginoong Jesus, dili, sala sa ginikanan. Kundi nabuta na siya, aron madayag ang gahom sa Ginoo. So katong moong buta, nakadawat og healing sa Ginoo. Tanaw ra kong pamaagi sa Dios no para sa mga tao kanang sa man oy mura man ni siya sa man niya ang gibuhat. Iyang giludan ang yuta dahil giumol ni ang yuta, ang luwa mo iyang kanang gihimong para mahumok. Dayon iyang gitaplak sa mata sa buta. Niya ang buta giingnan niya, kalakaw, hugasin imong mata dito sa siluam. Ang buta po siguro, karap-karap po siguro, katultong siguro siluam, giugasan. Pagbalik niya, nakamkita siya. So ang mga tao sa palibot, hala, katong nataw nga buta, nakakita na. Nagtigaw na mga parisiyo, mga magtuto sa balaod. Kuan na sila. Siya, di mo siguro, pare-pareha siguro naong anak. Pero ilang gibangutan na, ikaw mo itong nataw nga buta, na nakakita. Siya, ako. Kisa may nagkuan ni mo, kanang nag-ayo. Siya, dunay tao nga nag-ayo na ako kaila. No? Dakan na kayo nag-question niya. Hantod yung ginikanan, gi-question. Di rin ako ang punto. Yang ginikanan, yang mama. Gipangutana sa magtutulo sa balaod. Imo bagyod ning anak, kining natawo, kining nakakita, natawong buta. Insya nga, akong anak, insya. Kinsa may nag-ayo ani? Ano nakakita man ni siya? May ngunday ng inahan. Pangutan na siya, ginako naman na siya. Nganong ingon siya, pangutan na siya, nahadlok siya, nga ipapha siya sa iyang relihiyon. Kaya ang mo tuo kang Jesus, ang mo kuan bitaw kanang mura mo sympathize kang Jesus, ipalagpot gikan sa ilang relihiyon. Ang punto nako diha, ang iyang mama mas nahadlok sa tao kaysa pag-ayo sa iyang anak. Igsuon ko diha sa Ginoo, di gyud nato ang nga ikaulaw ang Dios nga atong gialagad. Gidasig ni Jesus ang tanan niyang mga higala. Gidasig ta niya. Kung ikaw tinunan niya, nakabato na kagrelasyon niya, gidasig ta niya nga di ta mahadlok sa tao. Bisan pa kadtong mo patay, kanang kuan na gyud reality na gyud. Kay ang gahom sa tao limitado ra diha sa lawas. Taman ra sa lawas ang matandog sa tao. Ingon ang Mark chapter 8 verse 35. Marcos 8:35. Kay ang buot mo luwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi, ang tanan mingog maghalad, but pasabot ihatag, ididikar. Ang iyang kinabuhi alang kanako, og sa maayong balita, dili mawad-an niini. Hato pa kung griprotektaran nimo imong kaugalingon, batok sa bugal-bugal, batok sa mga pagtamay, batok sa mga isulti nga di maayo. Igsoon, dili ka takos sa Ginoo. Pag ingon siya diri, mawad-an Hinuon ka. Mawala nimo ang tinuod nga kinabuhi, nga mao ang kinabuhi ni Jesus. Pero kung imong ididikar, imong barugan, nganong maulaw man ko, kinsa di ay ang nagluwas nako, mas dako siya kaysa tao. Una-una na dapat ha, sa diyang mugawas ka, ay aron mahimong ligkuan ba, kanang duna kay kaisog bitaw, imong nauna-un, unsay nabuhat ni Jesus ay imong kinabuhi. Kaingon siya, ang maghalad siya ang kinabuhi, alang ka na, ug sa maayong balita. Ug sa maayong balita, ug sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Ingon siya, dili mawad-an niini. Na siya assurance, kasiguruan. But pasabot, tinuod gyud siyang nakabatog Ginoo sa iyang kinabuhi. Tinuod gyud siya nga naluwas. So igsuon ko diya sa Ginoo. Una nga punto, ayaw kahadlok sa pagbarog sa pagtuo. Importante karong panahon na mas kita mga isugon. Daghang kayo mga tao diha sa kuan, saba kay social media, mga TikTok, mga binuang, mga unsa pa, kita mga igsuon ko diha sa Ginoo, mubarog ta. Dili ta mo sabay sa mga tao nga dili matarong ang ginabuhat.
mubarog ta. Unsa man sakop siguro kag organization, na siguro kag gisudlan nga organization nga kasagarali magtotoo barog ingon nga believer of Jesus Christ. Importante nga si Jesus masangyaw. Bisag dili ka kasulti usayang imong kinabuhi, mahimo siyang panalangin para sa uban. Makita nila unsay kalainan sa Kristohanon ug dili Kristohanon. Ikaw karon ang kahayag sa kalibutan. Nakabaton ka sa kahayag nga mao si Kristo. Hihayag ang imong kahayag diha sa kangitngit. Amen. Dili ka kapakita sa imong kahayag, puro tahayag diri. Pero kung mugawas ka, daghang kay mga tao nas kangit-ngit, ipakita imong kahayag. Ayaw ikompromiso, ayaw ka hadlok, ayaw ka intimidate, ayaw ka ikog. Daghang kang kaikogod, maikog ko kay, maikog ko mo kuan, maikog ko mo imbitar kay akong leader. Ayaw ka ikog. Ubanan ka sa Ginoo pag maisugon sa imong pagbarog ingon nga Kristohanon. Amen, John. Number 2, don't be afraid. Ayaw ka hadlok. Kung mabarog ka sa ayaw ka hadlok. Sa atong panahon karon, may tungod sa pagprotektar sa atong lawas, physically. Verse 6 to 7, dili ba 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang sa 2 kadako? Wala naman tayo 2 kadako karon, butang nato 2 ka langgam 5 pesos. Apan walay usa kanila ngan malimtan sa Dios. Grabe si Lord, no? He cares for everything. Bisan gani ang tanang buhok. Napa ba yung mga buhok tanan? Oh. Nagkanipis na. Kani akong buhok, pati ba bagaan, nagkanipis. No? Bisan tanang buhok sa inyong ulo, giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok. Labaw pa kamo kaayog bili kay daghang mga gagmayng langgam. Kung maingon ang Diyos nimo, ang imong buhok giihap, but pasabot igsuon, tanang parte sa imong kinabuhi, God is concerned with you. Kabalo siya kinsa ka, kailat siya kung kinsa ka, kabalo siya unsay imong pagkinahanglan. Munang giingnan ta siya, ayaw kahadlok sa mopatay sa imong lawas. No? Ayaw kahadlok. Tanawa, walay usang natagak nga langgam. Wala man tanay bili ang langgam. Brato kayo ang langgam. 5 pesos, 2 ka buok. Buy one, take one. Pero walay usa nga natagak nga wala na ko ibali. Ingon ang Diyos, unsa pa ka, kabililon ang tawo. Nganong gisulti man niya, daghang ka itag kahadlukan nga mupatay sa atong lawas. Gawas sa atong pagbarog sa pagtuo. Mauni mga igsoon ko diya. Unsa may makapatay sa atong lawas? Daghang mga tao karon gutom na kayo, ilang lawas, di na masustain. Doon ay mga tao, mga Kristohanon, gani, nga apektado na ilang lawas, gipangpatay na through sword o to pusil, ana, pagbarog sa pagtuo. Balatian, makapatay sa lawas, hello? Mga paak sa mananap, makapatay sa lawas, hello? Rabis, kung di ma-injectionan, makapatay sa atong lawas. Ang tao, pwede mo patay sa lawas. Bacteria, virus, COVID-19, makapatay sa lawas. Ang atong heart may stop to beat. Pingon si Jesus, ayaw kahadlok sa mo patay. Kaya naamang hinungdan nga nung mamatay ang physical nga lawas sa tao. Hello? Naamang cause. Unsay cause? Naikos, COVID-19 siya, ay nakuan siya, muna nagsakit siya, muna ikos. Giingnan ta sa Ginoo, ayaw kahadlok sa physical death. Ayaw kahadlok sa kamatayon sa physical. Kay walay agian ninyo sa inyong life diri sa kalibutan nga makatandog sa inyong lawas nga wala ko kabalo, gitugot minako ang tanan. Nganong dili ta mga hadlok igsoon? Ngano, why dili ta mahadlok sa mga butang mga putay sa ang lawas? Tungod ka ang bili. Listen ha, ang value nimo, Kristohanon, ang bili nimo, wala sa imong lawas, kung dili, nasa imong kalag. Amen, amen, amen. Ang bili nimo, wala sa imong lawas. Muna nga, bantayan nimo, kung ang tanan na lang kapritsyo sa imong lawas, imo nang gipahimo, imuhan nang giuyunan, kunya, nahimo nang kang nalayo sa Ginoo. Dili importante kay sa Ginoo imong lawas.
Kay temporaryo ra nimo puyo sa kalibutan. Ang bili sa imo atubangan sa Ginoo is your soul. Imong kalag. Kay kanang kalag nimo, maunay mo puyo sa Dios sa walay katapusan. Palakpakan nato ang Dios ana igsoon. Wala igsapayan kung kinsa unsay mo patay nato. Ang sigurado na agyod. Pero lawas ra, dili kalag. Importante, ang imong kalag na preserve para sa Ginoo. Dili ta mahadlok kung sa dangatan sa tong lawas. Kay kining lawasa, temporaryo raman. Hebrew chapter 9 verse 27. Hebrew 9:27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Walay usa ka parte sa gingharian sa Dios nga gitanaw sa Dios nga walay bili. Kung doon na kay gibati, kung doon na kay giatubang, doon na kay gagian, wala ka mag-inusara. Ang Diyos nakabalo sa imong giatubang. Ang Diyos nakailan nimo. Kabaloon sa imong giagian. Concern siya nimo. Doon na siya kahangawa nimo. Ganing giingon niya, gikumpararta niya sa gagmayng langgam, unsa ta kabililhon atubangan sa Dios. Dili gyud ta pasagdan. Di ka pasagdan sa Dios sa imong pagkinahanglan. Hangtod nga tugutan nga kuhaon kaniya ug ako para makikauban sa iya. Igsoon, don't be afraid. Ayaw kahadlok sa mga butang mo patay sa lawas kung nagbuhat ka sa kabubuton sa Dios. Kay ang tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi, kahibalo tanan ang Dios. He cares for us. Kabalo siya sa detalye sa atong kinabuhi. Ug walay mo abot nato nga dili gitugot sa Dios bisan pa ang kamatayon sa atong lawas. Amen. So usahay na ay risks sa mga magtotoo. Nganong gisulti ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan og kanato? Tungod kay kaning iyang mga tinunan igsoon sa dihang misulod na sila sa ministeryo. Grabe. Naigi prito ilang lawas, naigi gilansang upside down, naigi pusil. No, daghang kay naagian sa 11 disciples ni Jesus Christ. Kani gani si John nga nagsulat sa Book of Revelation, giprito ni siya pero nabuhi pagihapon, ngunang gi-exile siya sa isla sa Patmos ug didto gi-reveal sa Ginoo ang mga panghitabo sa umaabot nga panahon pinagi ni John. Ato pa, giingnan na niya ang mga tinunan. Walay safe sa kalibutan sa akong mga tinunan. Pero ayaw mo kahadlok. Kung doon na may mukuan sa inyong, hulga sa inyong lawas, kay mga tinunan mo nako, ayaw kahadlok, tungod kay lawas sa ilang mapatay, dili ang inyong kalag. Kabalo kay soon, sa ubang mga nasod karon, grabe na ang nagiatubang sa mga tinunan ni sa Ginoo. Daghan ang napriso, tungod kay nagbarog sa pagtuo. Daghan na ang gipang persecute. No? Daghan ang ginagmalan, gibunalan sa pagbarog nila kang Ginoong Hesus. Wala pa ni kaabot sa ato. But ang Diyos nagpahimutang na nato. Ang Diyos nagwarning na nato. Ayaw kahadlok sa tao. Barog sa pagtuo. Don't deny Jesus. Ayaw nag-i-deny. Kay kung imong ilimod si Jesus, igsuon, magmahay ka nganong natao ka sa kalibutan. Impas imong kalag. Mag-suffer sa walay katapusan. Ngunang gawarning daan si Ginoong Hesus. Sa Salmo 23, versikulo 4. Psalms 23, verse 4. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ko mahadlok kay nag-uban ka kanako. Si Esteban, nagwali si Esteban. Grabe, revival to. Pero kadugayan niyang wali. Ang mga nagbatok sa pulong sa Ginoo. Gipangkuanan, murag giyawaan sila tanan. Gibato nila si Esteban. Hantod na matay. Grabe. Nagpatara si Esteban. Sige, bato pa more. Hapit na siya namatay. Tungod sa bato, mihangad siya. Lord, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat kanako. Grabe, no? Nganong gibato siya? Hantod namatay. Because wala siya mahadlok sa mga tao.
iyang giwali si Jesus. Gikan sa Old Testament to the New Testament, gisaysay niya tanan. Hantod katong mga nangaigo sa pulong sa Ginoo. Grabe ilang kakasuko kang Esteban. Yung sa Esteban, kaya natanaw nila ang naong ni Esteban gahayag pag-ayo. Kaya mga taong nasa Ginoong nagbarog sa pulong sa Ginoo, hayag kaayo ang kinabuhi. Eksoon, kumusta man ka? Sumay imong gikahadlukan sa imong kinabuhi diha kang Kristo. Karong buntaga, gingnanta. Don't be afraid. Ayaw kahadlok sa mga tao. Sa pagbarog nimo sa pagtuo, sa imuhang pagkinabuhi, nga tarong atubangan sa mga tao, kay Kristohanon ka. Sa imong pagwala, paglimod, kay born again ka. Dahil daghang kayo misaliko mo, daghang mibugal-bugal nimo, daghang wala na mo angay nimo, daghang ganing gusto mo bato nimo, daghang ganing mo salikway nimo. Ingon si Jesus, ayaw kahadloki sila, kay taman ra sila sa lawas, di sa kahilabot sa imong kalag. Number 2, fear God. Number 1, kay don't be afraid. Then number 2, fear God. Kahadloki ang Diyos. With regards to your relationship with Jesus, fear Him. May tungod sa imong relasyon kang Ginoong Hesus. Kung naa kay personal relasyon uban kaniya, kahadluki siya. Ingon si Jesus, verse 5. Si Jesus na nag-ingon na, tuganan ko kamo, kinsay angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Diyos. Human mo patay, may gahom. Siya di ay ang mualaw nga mamatay atong lawas. Ingon pa siya, may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki ninyo siya. What do you mean by fear of the Lord? Fear of the Lord means a specific sense of respect. Pagbati, pagrespeto, kanabdang, pagkanindot, and submission to Him. Kung kag fear of the Lord, hadlok sa Ginoo, pasabot, doon na kay respeto niya. Doon na kay pagtahod niya. Nga labaw pa sa tanang presidente man, prime minister man, kinsa man na, mas nagrespeto ka sa Diyos. Ang ngayon og takos ang Diyos sa tibok natong respeto. Ang ngayon og takos ang Diyos sa atong pagtahod o pagkahadlok. Labaw pa ni bisan kinsang persona sa kalibutan. Kay siya ang tag-iya sa tanan nga atong gipahimuslan sa kalibutan. Tinubdan sa tanan, gamhanan sa tanan, kaybalo sa tanan, mahigugmaon sa tanan. Ug mitubos sa tanang mga sala, ug nag-andam og dapit para kanato. Diyos ang ay respeto. Mo bitaw dinis atong tigumanan. Muingon ta kung magsulti na sa pulong sa Ginoo. Respect the word of God. Respect the presence of God. Kasi diyang magtigom ta ni Asiya. Ayaw kasipyat sa paguna-una nga makita ni mo siya sa physical na Asiya in the spirit. We must respect Him. Ang uban mo ray respeto, magdula lang, og cellphone, magdula. Igsuon ko da sa Ginoo. Kung naabtan ta sa Old Testament, diritso abling yuta, patay. Why respeto? Respect is important. Ang Diyos sa respect na to, labaw sa atong ginikanan, labaw sa atong mga politiko, labaw sa kinsa. Agad, ang ay sa respeto. Unsa niyo pagpakita sa imong respeto sa Dios? Sa imong reverence sa Ginoo. Mga tao ining sulod basta dagko kaing posisyon, grabing pagtahod, muyuko pa. Mupakpak pa perting pinakpak. Dire, how do you respect God kung naa ka dire? Kay unsa nimo pagrespeto ang Dios? Samtang nagtigom ta dire. Kabalo man ka nga niya ang Diyos. Lakaw-lakawan lang ba nimo ang presence ni Lord? Mag-late-late ra ba ka para makaanhi ka? With all my life, igsoon, I respect really God. Dire og dito sa balay.
Dako kaayo akong fear of God. Why? Because kaila ko kung kinsa ang Diyos. Kung kaila pag yun ang tao kung kinsa ang Diyos, igsoon, magkurog ka. Gusto sa Diyos nga kita mga tinunan niya, makabaton tag reverential fear. Grabing pagtahod. Ngano? Kay ang Diyos na ay authority. Di lang sa atong lawas to preserve our body. Pagpakaon nato, paghatag nato panginabuhi, kung dili pinakapuntante sa tao, ang kalag-usab. God cares for our souls. Ang Diyos lamang igsoon maoy nay otoridad nga ang kalag sa tao matambog sa impyerno tungod sa sala sa tao pagkawalay respeto sa tao. Usay ang tao mo blaspheme pa sa Ginoo. Usay ang tao mo biay pa bugal pa sa Ginoo. Siya ra ang dunay katungod mo tambog sa kalag sa tao sa impyerno. Kinsa man na siya. Unsa man na siya kataas posisyon sa kalibutan. Paabot lang sa judgment sa Ginoo. Busa ang tao kinahanglan makabaton og reverential fear. Pagtahod, pagrespeto. What do you mean by fear, respect of the Lord? It means keep in line with the will of God. Kung ingkang nagrespeto ka, buhata ang will ni Lord sa imong kinabuhi. Keep from continuous sinning. Ayaw pa dayon sa pagsala. Kung imong girespetuan ang Diyos ug imong gikahadlukan, undangan ang gibuhat nimong sala sa imong kinabuhi. It means having respect. Acknowledge Him. Di lang siya Creator, di lang siya Savior. He is Lord. Sa diyang muak ka, mubuhat ka, nagbuhat ka, nagkuan ka sa imong binuhatan, ingon nga pagtaho diha kaniya, bisag wala ka kikita kaniya. Salmo 31, versikulo 19. Salmo 31, versikulo 19. Pagkadagaya sa mga imbutang nga gitagana mo, sa mga nagtahod ug may kahadlok kanimo. Listen na. Pagkadagaya, abundansya, sa mga maayong butang, ang tanan mo maayong butang, gitagana sa mga nagtahod ug may kahadlok kanimo. Kay bulungan ang imong gibuhat alang ni atong midangop kanimo ug kini nakita sa tanan. Luke chapter 1 verse 50. Luke 1:50. Nagpakita siya kaluoy. Ang tanan mo kaluoy. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Imagine na. Kung ikaw papa ug mama, babae ug lalaki, young people or adult, doon na kay pagtahod sa Diyos. Doon na kay pagkahadlok sa Diyos. Mabinipisyuhan imong generation. Imong kaliwatan. Deuteronomy 6:24. Deuteronomy 6:24. Ang Ginoo nga atong Dios nagsugo kanamo sa pagtuman ining tanang balaod ug nga kahadlokan namo siya. Aron mabulahan kami. Ang tanan mabulahan. Yes, ang nagtahod sa Ginoo mabulahan. Buhion pa niya ingon sa iyang gibuhat karon. Mabulahan. Inaana ang tao nga may kahadlok sa Diyos. Biyae, bulagi, ang mga ginabuhat nimo sa dayag ug sa tago nga nagpakita ug walay respeto sa Diyos. Ug walay pagkahadlok sa Diyos nga nakakita sa tanan. Ayaw paguna-una nga kung ang tao nagbuhat og sala sa ngit-ngit walay nakakita niya. Yes, dili ka kita ang imong silingan, imong bana, imong asawa, di ka kita imong anak, di ka kita bisang tawo, kay limitado ra, but dunay usa ka mata that runs to and fro to the whole earth. Bisan pag alas 12 sa gabi ka nagbuhat, alaunas kadlawon, nagpornography ka didto sa imong gibuhat sa imong mata, kita tanan sa mata sa Dios. Kung wala kay respeto sa Diyos, gapadayon ka. Pero kung na kay respeto sa Diyos, undangan na. Kay God sees you. Kung anak ka sa Diyos, ang sala mo hinungdan nga ang Diyos mo palayo. Igsoon ko diya sa Ginoo,
bisag unsa imong buhaton ug una-hunaon, siguruha nga nagpasidungog ka sa Dios nga imong gisimba. Bisan pa sa imong mind, i-secure imong mind. Clean heart, clean mind glorifies, respect the Lord. Nag-reverence fear, naikahadlok sa Dios. Maguna-huna og dautan, maguna-huna og lusts, igsuon ipatangtang na igsuon kay ang Dios importante. It's not the flesh, it's the soul. Ang tao nga nahadlok sa Dios, mahadlokon sa Dios, mubiya sa pagkadautan. Ang tao nga mahadlokon sa Dios, wise living, na ginabuhing maalamon. Ingon ang Proverbs 15:33. Proverbs 15:33. Ang pagbaton og kahadlok o pagtahod sa Ginoo mo'y tinubdan sa kaalam. Ug ang magpaubsanon naguna sa kadungganan. The fear of the Lord is the source of wisdom. Hato pa ang taong mahadlokon sa Ginoo, kabalo siya, unsay maayo, unsay dili, ug ang gibuhat niya ang maayo. Ang tawo nga nakabaton sa kahadlok sa Ginoo, kabalo siya sa dautan ug dili dautan ug dili dautan, ug ang iyang gibuhat ang dili dautan. Kay ang tawo nga walay Ginoo, kabalo siyang maayo, kabalo siyang dautan, pero gibuhat gyapon niyang dautan. Pero ang taong mahadlokon sa Dios, kabalo sa tarong ug dili tarong, ang gibuhat ang tarong. Palakpaki kung ikaw na karong buntaga. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Listen ha, wisdom. Kabalo gyud siya. Unsaon niya pag kinabuhi di sa Ginoo. Ang tao nga nakabaton og fear of the Lord is obedient to God. Ang tao ganing mahadlokon sa Ginoo, moobey gyud na. Sugot gyud na siya. No? Deuteronomy 13 verse 4, alagari ang Ginoo nga inyong Dios, kahadloki siya. Tumana ang iyang mga sugo, patalinghugi siya, ug ayaw pagbulag kaniya. Munang si Noah, ingon ang Bible, he feared the Lord. So iyang gibuhat ang arka. Doon na siya'y pagtahod sa Diyos. Ug ang iyang pagtahod sa Diyos, iyang gisugot ang Diyos. Gingnan siya sa Diyos, magbuhat kag arka. It took how many years? But because kaila siya sa Diyos, kinsa ning nagsugo niya, girespetuhan niya, ang gasugo niya, kinsa ni ang Diyos. So he obeyed because he feared God. Siguro sa imong pagsugot sa Ginoo, daghang mo-oppose nimo, daghang magduha-duha sa imong pagbuhat sa pagsugot sa Ginoo, continue lang. Padayon lang. Because feared the Lord is obedient to Him. Basin daghan pang mga butang wa nimo ma-obey sa Ginoo. Padayon sa pagkinabuhi niya. Because fear of the Lord ang tao musugot. Fear of the Lord is living in holiness. Ang taong hadlokon sa Ginoo nagkinabuhi sa pagkabalaan. Si 1 Peter chapter 1 verse 16. 1 Peter chapter 1 verse 16. For the scripture says, you must be holy because I am holy. Kisa yung gisultian, ang mga tinunan. Pagbalaan kamo, kay ako balaan. Ako balaan, ingon si Jesus, ang Diyos. So, be holy. What do you mean by holy? Separate from sin. Separate, igsoon. Protektahi imong kaugalingon gikan sa nga hugaw nga mga butang sa kalibutan. Sama sa hugaw nga social media, sama sa hugaw nga bad influence sa kinabuhi, sama sa bad culture. Tanan nga maapektar sa imong relasyon sa Ginoo, bulagin na pagbaton sa fear of the Lord. Ayaw i-compromise ang imong kaugalingon because ang kalag nimo ang naa diri karon. Ingon nimo nga ang Dios maayo kayo ang Diyos, mo tolerate lang sala. No. Dili mo tolerate ang Diyos og sala. Sa diya mga kagpasaylo, di pa kakaamgo, mga po kagpasaylo, di kakaamgo, paamguhon ka sa Ginoo. God will not tolerate really sin. Basig doon una kang makasala ka, ay pasayloon man ko sa Ginoo, makasala ko, pasayloon man. Igsuon mo, pasaylo to ng Diyos, pero kung dili niya itolerate nga muna dahil dangatan sa imong kalag nga maimperno ka, kasi silang ka pasaylo niya, sige kang mudawat o pasaylo din, hanto namatay ka mo, ragay mong gibuhat ang sala. Dili igsuon.
God is love, but God is justice. Amen? Dili siya mo tolerate mo, bitan ani siya tabayran atong sala. Muna nga, ang pagkinabuhi nga balaan is to protect yourself. Kaning kalibutan nga itong ipuyan, hugaw na kayo ni. Bastos na kayo ni. Ngilngig na kayo ni. Munang di kayo kumuopen na ng social media, kay grabe na yun kayo. Ug daghang kay mga batanon na hook na karon sa social media. Mga Kristohanon nga mga batanon. Grabe na kahugaw ang una-una og pagbati. Unsaon pagkatubang sa Ginoo kung hugaw imong una-una og imong pagbati? How can you face God which is holy? And we are in these last days. Igsuon ko des Ginoo. What happened? Unsa may tabo nimo if you don't fear the Lord, even if you are Christian? Wala nimo ang fear of the Lord. His authority, na siya'y otoridad to kill your body, to kill our body, and to throw our soul to hell. Isang moingon kag Kristohanon ka, 100% kung attendance sa simbahan, na ako sa cell group, pero ang imong kinabuhi, sukwahi sa iyang kinaiya. Now is the time nga maghuna-huna ka sa imong kinabuhi. Gigugma sa Dios imong kalag. Gusto man ka nga moadtog langit, nan kinabuhi ang langit dinhi sa kalibutan. Diha sa fear of the Lord. Pwede ba ning mabuhi nato dire? Pwede ba natong mabuhat dire? Yes. It's a decision to make. Munang gingnan ta ay kahadlok sa tao, ay kahadlok nila, ay kahadlok ilang ko. Ako lang. Kinsa man ning mga friends ni Jesus nga kabaton og fear, katong suod og relasyon niya. Pag suod sa Ginoo di ba, automatic ang fear of the Lord mag-abot nimo. Consistent ka sa imong relasyon sa Ginoo. Consistent ka sa imong pagbasa sa Biblia. Consistent ka makadaktat og revelation. Kabalo ka karong kadlawon igsoon, grabe. Grabe ang mga pagkanta sa akong kalag. Napay mga kanta nga gikanta karon gikanta sa akong kalag, nakamatagod ko na mga kanta sa akong sulod. Napoy ko senaryo nga nasa simbahan, no? Mga spiritual things gipangkuan sa Ginoo, no? Mga pinadayag. Kung samtang maghimo ko aning akong wala tribok semana, mag-receive ko mga revelation sa Ginoo gikan sa akong pagkatulog, sa akong pagmata, sa akong pagbasa. Tungod kay dili ni hamay-hamay to release the word of God sa inyo, ma. It takes the whole of me para mo lingkod, mo makadawat gikan sa Ginoo. Revelation, aware ka sa presence ni Lord. Unsaon nga makabaton ani, suod ka sa Ginoo. Kabalo ka nga ang Dios na akauban nimo. Bisag mo kuha kag dili imo kani tubig, dili ako. Kuhaon ako. Aware ka, dili po yung nga bantay na lang ka nga bantay ka ng Ginoo, dili. You are aware na ang pagbuhat og dili respeto sa Ginoo. Tinuod nga nakaila kaniya ang mga taong mahadlokon. Ang taong nakabaton og fear of the Lord, puno sa kalinaw, puno sa kalipay, puno sa paglaom. Amen. Si Pinoy, atong presidente, sunod ni Duterte, mibiya na sa kalibutan. Last Thursday, gilubong siya, gahapon, Saturday. Samtang gamisa dito, na-intrigue kayo ko. Kay gipalakpakan nila pag-ayo ang patay. 2 minutes, 2 seconds. Ang palakpak nila. Pagpasidungog kang Pinoy sa iyang nabuhat. Dili sayop. Pero ikaw ug ako sa Dios nga buhi nakapalakpak baka ta og 2 seconds or 2 minutes sa tag-iya sa tanan. Ang buhi sa walay katapusan. Amay mayo manindog tang tanan karong buntaga. Nag-una ka, thank you Lord. 2 minutes or 2 seconds? Taas na kayong 2 minutes, 2 seconds. Gusto lang na kung samtang nagtindog ka, imong hilagwa, imong kaugalingon. Nagtindog ka sa usa ka awesome God. Usa ka Diyos nga dili mahikap, dili makita. Pero naa ang iyang presence.
Nagtindog ka sa usa ka Dios. Nga sadyang mingon si Elijah. Lord, kung ako tao nimo, padalag kalayo, Lord. Padala din ang Diyos og kalayo. Nagtindog ka sa gamahanan nga Diyos. Dili makita nga Diyos. But one day, you will see Him face to face. I-ready mong kaugalingon. Let's grab the best na to. 2 seconds, please. 2 seconds lang. Bubo rapod. Ay. Pila? 60 seconds, dahil 60 seconds, sorry. Are you inspired? Are you energized? Kabalo ka isa mag-devotional ko, abli man kong bitana, kaya akong tanawon. Dako ang kamot, dako kayo, bilang ko sa kalibutan. And there, grabe ang pagliyok grabe ang pasalamat. Are you ready to just honor the Lord? Ready? 60 seconds. Ready? Ubanan sa imong baba, ubanan sa imong kamot. Let's go! Woo! Thank you, Lord! Woo! Yes, Lord! I feel you, Lord. I feel you. I love you. I adore you. Yes, Lord! Hallelujah! Yes, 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 yes. Woo, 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 woo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I adore you. Yes, I respect you. I honor you. Oh, God. Hallelujah. Woo. Thank you, Lord. 22. Hallelujah. Woo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. This is for you, Lord. This is for you. Hallelujah. 2, 3, 1. Thank you, walay rason nga dili ka na mo simbahon, Lord. Labaw ka sa dalan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Masay lumami, Lord, sa nagkakakulangon. Nagkakakulangon sa mga katawan. Teach us to fear you, Lord. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran.
Bisan si Haring Solomon, sa dihang nagampo siya. Wala ko kabulo pila ka oras nagampo, pero Lord, iyang makamot, iyang gibayaw sa imo. Tumog kay may respeto siya niyo. Kini makamuta, Ginoo, dili ka puyan sa pagbayaw. I respect you above everything, Lord. Wala na ilabaw ni mo, Ginoo. Tag-iya sa among kinabuhi. Naigugma sa among kalag. Nagpaabot nga makauban minimo sa walay katapusan. Salamat, Lord. Nakabalumi nga among lawas, temporaryo lang mo po yung aning kalibutan na. Mahimusla na namong Ginoo nga dili ka maulawan. Dili mababy ay imong ngalan. Kung dili, Lord, marespeto ka. Sa uban nga wala mamakailan mo, Ginoo. Tungod sa kinabuhin sa imong makatawan. Salamat, Lord. Akong gilipapang matag usa. Ako na ministeryo yung ka, Ginoo. I know nagministeryo ka karong buntaga. Spirit of God, kung doon na may nang limbasog, kung doon na may nakigbisog sa sala, in the name of Jesus, Lord, kung doon na may nakigbisog sa unbelief, mga pagduha-duha kanimo, sa imong pulong, Lord, akong gipull down sa ngalan ni Jesus, ang mga matago sa kanamo, makasubmit mis ay mong will ug among makinabuhi ang kalina ug kalipay ug paglaom nga ikaw lamang ang makahatag o wala na ilain. Thank you for your word as I release it, Lord. Thank you sa tanang nakadawat sa ngalan ni Jesus. Just release your blessing, Lord. Salamat kay Amahan sa ngalan ni Jesus. I give you praise. Amen ug amen. Paglingkod mo maigsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Paglingkod igsoon. Amen. I believe kitang tanan na panalanginan sa pulong sa Ginoo. Amen. And this time, dili nato ni mahimong ma-end ato ang service without giving the opportunities para sa ato ang VIP. Sa katong igsoon nato nga primero pa lang nakaanhi, pwede ba ka nga makatindog og balik, sir? Bisan pa man kung kinsa tong karon pa lang nakasulod, kung naulaw ka kaganina. Now this is your opportunity nga makahimo ka pag grab this kuan ba kaluwasan nga imuhang mangkon karon sa imuhang nadunggan karon pa lang unsa kag paghigugma sa Ginoo nga gipahinumduman ta niya, gipahinumduman kaniya nga makabaton tag kahadlok diha sa Ginoo. Kung maingon tag kahadlok sama sa gihisgutan ni pastora, kana bang pagtahod sa Ginoo in reverence diha sa Ginoo. No, gipaabot sa iyahang dakong gugma alang kaninyong duha, alang sa to mga VIP. Aron ikaw sama namo makabaton kag kaluwasan karon. Dunay pamaagi aron makabaton ta og kahadlok diha sa Ginoo. Sahay manggod ang tao matud pa sa salida ra hinoon nga moingon ba nga wa koy gikahadlukan gawas sa bala. Pero karon gituluan ta sa Ginoo duna di ay angay natong tahuron ug makabaton tag paghadlok pagbuhat sa mga butang nga dili niya kabubuton. This time igsoon, this is your opportunity. And magahimo lang ko sa pag-lead kaninyo diha sa mga pag-ampo. Ang buhaton lang is to repeat after me. Sugid lang ani nga pag-ampo. As if imuhaning personal nga pag-ampo diha sa Ginoo. Remember, ang Ginoo nahigugma pag-ayon nimo. Mo hinungdan nga iyang gipadala iyang bugtong anak aron kita makabaton og kaluwasan sa dihang ikaw igsuon
motoo diha kaniya. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him, katong ikaw nga motoo, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. And this is your opportunity. Grab this opportunity, igsoon. As I pray, no, himuani nga prayer nimo personally. Itaas lang imuhang, pwede ba makataas kasi imuhang tuo nga kamot? Ana, ayo ka ulaw igsoon. Taas ang tuo nga kamot. O sabat ani nga mga pag-ampo. No? Katupon mga kaigsoon nato sa nadiha sa mga lingkuranan, pwede po mo makapiyong sa inyohang mga mata. Sabayan nato sila diha sa mga pag-ampo. No? Ingna, Ginoong Jesus, ayaw kaulaw igsoon, ingna Ginoong Jesus, ako mituo, nga ikaw namatay, ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, aron bayran ang tanan nakong mga sala. Pasalo ako sa tanang sala, sa buhat, sa pulong, ug sa huna-huna nga akong nahimo kanimo. O garon, dawaton kanako, ingon nga akong Ginoo, ug manluluwas. Salamat sa pasaylo, sa tanan nakong mga sala. Salamat sa pagsulat sa akong ngalan sa libro sa basahon sa kinabuhi. Amen. Og amen. Ito silang pakpakan igsoon. Padayon lang sa pagtindog as I pray. Pwede na, mga kaigsonan ato silang i-pray. No? Just lay your hands. Father God, we thank you, Lord God, sa kaluwasan nga ilahang naangkon karong adlaw, Ginoo. Salamat kaayo, Ginoo, nga this is their time, Ginoo, nga makigrelasyon, duol diha kanimo, Ginoo. Sugod karon, Ginoo, imo na silang mga anak, Ginoo, sab. Salamat sa kaluwasan, salamat sa tanan imong gibuhat dito sa cross. Aron usab sila, Ginoo, makabaton, Ginoo, sa imong gisaad mao ang kinabuhing walay katapusan. We thank you, Lord, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Padayon sa pagtindog, mga gentlemen nato nga ato mga VIP, salamat kay sa inyohang pag-anhi diri, no? And then aron mapadayon ang inyuhang pagtuo diha sa Ginoo. Doon na tayo tulo kabutang nga akong ibilin sa inyo, ha. Nang sa inyo hang nag-invite, no, doon na tayo cell group sa isa ka week. Mubo lang kayo nga pakigtagbo, no, sana communicate sa ato ang nag-invite sa inyo, ha. Itawag na sila leader nimo na apil ana nga gagmayng panagtapok. Ug I know nga mabless ka na maampo sa imuha, no, na maminaw sa imuha, inana. And then, basaha ang pulong sa Ginoo. Read your Bible. I believe, naghan pagyud kayong mga butang nga ipadayag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Just read your Bible. And makigistorya ang Ginoo pinaagi sa iyong pulong. And then, next Sunday, balik ta karon next Sunday, ha? No? Ganahan kami og we love to see you nga makauban kanamo diri sa pagsimba next Sunday. Pili lang sa oras, doon na tayo mga oras, no? O ang ngalan sa tuang simbahan is Salvation and Praise Fellowship, tawag og Happy Church. Og welcome kay mo sa pagbalik, pwede po mo magdala og friends. And mga igsoon, ito silang pakpakan sa makausa. Yehey! Thank you very much. Pwede mo mong pagkapaglingkod. Manindog na tang tanan, palihok, wala na to sila. Kay padayon ko nga Haibalo, atong eskwelahan, Pagadian City Salvation and Praise Learning Center. Kung naay mga mangutana magpa-enroll, no, i-introduce atong school, Bible-based siya, no, Bible-centered school, Christian school yun siya, no, 4 years old, atong visit lang mo sa office, 4 years old anto sa junior high. So, welcome karong tuiga. Ang opening sa klase, August 2. Enrollment is going on. Hallelujah. Thank you, Lord. Unsay atong nadawat karong buntaga? Fear God above all.
Kadlo kay ang Dios labaw sa tanan. Bitbita na igsoon, importante na sa atong personal nga kinabuhi. Tay ba na tumakamot and just thank the Lord. Salamat kayo, Lord, with lifted hands. Lord, amo gyud kang girespeto ug nagtindog mi diri in all of you. Ikaw ang magbubuhat namo, kami imong mga binuhat. Salamat kayo, Ginoo, sa tibuok bulan sa June, imo ming gitipigan, imo ming gipanalanginan, imo ming gipauswag, Lord. Imo ming gihimong maalamon, Lord, kay mong pulong kaalam. Salamat sa tanang gibuhat nimo sa matag panimalay. Sa pag-preserve nimo namo gikanan ning virus, Ginoo, nga padayon, Ginoo, nga namuhat sa tibuok kalibutan. Salamat. We just entrust to you everything, Lord. Salamat, protektado mi karong simana. Lord, matagpo tanang pagkinanglan karong tibok simana. Maayong panglawas tibok simana. Ug salamat, Lord, magkinabuhi mi, fearing you above everything else. Salamat, dalaygon ka solay katapusan. Manguli ming malipayon. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Receive. Hallelujah. We give you praise. Manglingkod mo, Megsoon. God bless you. I love you with the love of the Lord. See you next Sunday. First Sunday of the month of July. Stand still whenever I'm with you. No more important